ngayon naton halad karawton sa Dios Amay nga makagarahon. Ang nakadilihan ka ang mga pamilya sa hermano. Tapos sayo wala nga balaya namon dinsakan nga wala liwat tao. Nga waray tao ang mga kalsada. Nya na ba malagod an diri mapuputas ang tao. Nga nahinomdumak sa seminarista pa ak nga na-assign ak liwat dinhi sadto si Monsignor Galit and Fadi. Nagmimisa pa kami dito sa Pasakay kay may San Isidro liwat. Pag uulit na mo, may kami kang manitidara nga paray ngan sin linupak nga piliti. Hambot kon mayaon man kami madaraya nga linupak. Wala na kay Pebrero pala nangani na. Sakto kasi Mayo, Abril-Mayo ang pangani. Salamat sa iyo nga tanan nga kooperasyon sa aton mga buruhaton dinhi sa parokya ni Maria San Asuncion. Mano yung gasa. Hello. Barangay Kaparawan, fiesta. Solong kami. Pamatron. Okay, guys, shout out kang padre, adi mga sasingbahan. So, namamatron kami dito sa Balaysan, Hermano Mayor, si Manuel Ilyasar. Okay. Oh. Barangay Kabariwan, Fiesta 2022. Ruba ang lamesa. So, yan, mag-urulat kami dito kay naubusan sa menu. Ayan. Shout out guys. Taxi ha.